RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa na siyang kaagi karon? Makining sa kababay nga taga Magdugo, Toledo City. Aga tumatatampo, nagdasangan nga Maricar. I love you, Maricar. Oh, Ani? Christian. Ay, tilod per. Sige na tugay kuyog. Dukta na ko ni mo. Ginaot nga. Dawato ba kong gugma? Ako pa nang hanaon-naon, Chris, ha? Hala, no? Nanguyap kita si Christian ni mo, day? Lagi day, uy. Ang. Sige magod mo kuyog-kuyog inig-out na to, good, sa tong trabaho. Mao tingali nga nahigugma na siya ni mo. Murag maogi tingali na, day. Unya, sa may plano ni mo, day? Imong sugton? Maayo ka, day? Okay naman sad ba kung imo siyang sugton? Suwayo lang, good. Kung dili mo work, undangon ninyo. Unsa? Oh, kumusta to kung giingon ni mo, Kar? Dugay-dugay mo gito. Kapag yung kamaluin ako. Tininuod ka ng imo din hinako, Chris. Oh, grabiyas na po ito na ako eh. Ibitabo ka manguyab ko ni mo. Maricar, kung binuang ni ako ni mo. Basig imo lang kung gikalingawan ba? Mahalti ka, Maricar. Oh, maluin daw ka na ako. Subtal ako. Sige na lang, uy. O na, ako na kang gisugot. Salamat, Maricar. Sa akong tanaw, no? Mo-work gina inyong relasyon, day. Kay malipayon man mo permi nga akong makitaan. Maayo unta, day, uy. Magampo ko, day. Nga si Christian na gyud ang imong forever, day. Wa man mo ani si Christian sa kong gipuy-an. Mo ani himagid unta na siya kada Sabado. Pero karon, wa magid siya magpakita na ako. Nga naman ka, no? Oh, kuan, Maricar, gisugo mo kong mama. May nungdan nga ako kumakato sa inyo. Maudi ay. Okay ra, uy. Sige lang, sunsi ba na? Mamawi na ko. Ano ro ita? Day, mupauli na ka? O, day. Kay dili man mo kuya si Christian ako. Kinaam ko na siya importanteng lakaw. Kita na lang magkuyog, day. Kay may sultisad ko nimo. Uy, gani nga pagi ko si pinaabot sa imong isulti ay. Wa pagi ka masulti. Kuan, day. Kining... Unsa lagi ning imong isulti na ako. Kaya sabi mo musulti, uy. Ayaw lang kakurat, day, ha? Nga naman, day. Kana si Christian ba? Naaman din nila ing uyab. Ha? Day, mahimo ba, day? Ako binuangi. Uwa ako magbinuang ni mo, day, uy. Ako na nakitaan si Christian nga may kuyog nga babae. Ug sweet kaayo sila, day. Unsa? Maricar, maingon ha! Sige! Sakit! Masakit ang imong gibuhat na ako, Christian. Giputuwa ko ni mo nga nahigugma ka na ako, pero what di ay? Mahalti ka, Maricar. Mahal? Kung mahal pa ko ni mo, diliunta ka magluim na ako. Sino ako? Sinuar mo ito kung pagpuyat yan, ha? Kay, mag-utro ko na kailan sa Facebook. Yan, isugot mo sa... Masigot sa pa imong katarungan, dili na ako maminaw, anak. Di magigbuwag na ko ni mo. Maricar, maluoy ka. Hindi lang ka mabuwag. Pasiluwa lagon ko. Sorry, Christian. Mahalti ka pero dili ko gusto nga imo lang kong buwangon. Magbuwag ta. Maricar!
Maog yun ni, nakadaot sa ubang lalaki, uy. Dili gid makontento og usa ka babay. Kinahanglan gyud doblehon. Dili na ta maghiskot niya, day, uy. Ako na to siyang gikalimtan. Da. Naglagot lang ko naghuna-huna niya, day, uy. Nindot na ba unta kay iyang pangan? Christian? Pero himabay di ay. Day, naay makigilailan ni mo. Kinsa man, day? Bago na tong kauban din si Romel. Salamat nga nakig-friend ka na ko, Kar. Maayo raman sigos mga tao nga maayo sab nako. Salamat ka. Pila na day ang imong edad? Ha? Mga sawa ka nako? Dili na ko bata, Maricar. Maguwang ko nimo og 10 years. Di na nauso ang uyab-uyab na ko. Kung nasugot lang ka, magminyo ta. Romel. Hala, no? Ibang klase sa Nis Romelda. Mga sawa man dayon. Mauligi, day, uy. Nakalitan gud ko. Unya, day. O sa may huna-huna ni mo. Mananghid pa ko ni mama, day, uy. Kung mauna nga muli ka sa inyo, mukuyog lang ko nimo. Ha? Mukuyog lang ko sa inyo. Kaya mga tubang lang ko sa imong inahan. Oh, ikaw. Bahala ka. Kung maunang nagkasinabot mo, hala, larga. Ma, Musugot ra ka nang nga magminyo mini Maricar. Ay, nganong musupak man ko ba? Nga sulundon man na. Basta isaad lang yun nako ha. Nga panggaon mo ang akong anak. ha? I-assign ka sa laing lugar? Oo, day. Kung dili ko makabalibad, kaya trabaho man eh. Asa man sa kaibalhin? Sa Manila. Layo ako. Mawalagi day. Nga, kung mabalibad ko, huwag ko'y trabaho. Sige lang dong, uy. Dawata lang na. O niya, kanus aman ka malar ka. Ugma day. Kumusta man ka diha, dong? Okay ra day. Dali raming nagkasinabot sa akong mga kauban diri sa trabaho. Mao ba? Maayo hinuon, dong. Amping baya permi diha, ha? Ikaw sab day, amping diha. I love you. I love you too. Tagsa naman ang maluwag si Romel na ako. Kung ako pong tawagan, i-off tayo na. Kay busy ko na siya. Binuang na nida. Unsa man ka, Maricar? Nagsige kag follow up sa bana nimo? Nga naman, ma? May tabi man kung nadawat. Nga may kabit man kuno ng bana nimo dito sa Manila. Kauban ako na niya sa trabaho. Unsa? Sultihin ako sa tinuod, tong. Ayaw lang ko makaki. Gusto kong ikaw mismo gusulti na ako. Day, Tinuod ba may kabit ka diha? pasaylo ako day. Natintal ako. Gasa ato pa tinuod ka di ay. Mauday nga wala ka manawag na ako. O permi ka busy ko tawagan ka. Kimigay ka buangan ka na di ay. Day, ang kuno na ko, nakasako sa atong kabinyoon. Saan magod? Layo man ka na ako. Day, pasaylo ako.
Dili ganay ka kasaligan, Romel. Kay natintal man ka. Una-una ko mo ang bayhan, day. Bisag ka pila pa mag-una-una ang babae. Bisag ka pila ka pa niya tintalon. Kung dili ka madadikit ka mada. Pero nagpada ka man, huyang ka. Day, sa iluwal ako, day. Ayaw nagpauli din niya. Tipunin na lang ng kabit ni mo diha. Pagkaan ni magnaong sa? May pauli pa mga kadiri sa ato. Bisag unsay mahitabo. Bana ko nimo Maricar. Ug asawat ka. Dito na lang utak ka sa imong kabit. Ikaw nga akong gihigugma. Ug dili ang babae nga bag-ulang na akong gikaila. Mahal ti ka Maricar. Ganong imo magkukipasakitan, dong. Gimahal man ka ako nimo. Usbot ko. Pasaylo ako. Huyang raki ko. Nga nagpaanod sa mga tentasyon. Pero ay kabala ka. Ay kabala ka. Dili na ko mubalik kong Manila. Bahala na itong trabaho na ko dito. Basta di lang ko malayo di mo. Nawata lang ko pagbalik, Maricar. Romel. Nakita na ako nga seryoso sa pagpangayo o pasaylo si Romel. Ako na lang siyang gidawat. Sa pagkakaroon, nagpabiling ligon ang among pagpuyo og nagampo sa Ginoo nga unta hataga na kamig anak. Sa mga bana nga naminaw karon, mahala ninyo ang inyong asawa og paglikay mo sa mga tentasyon. Dinhin na lang kutob, kay kang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mayong adlaw kayong tanan nga napaminaw karon ning maong turmanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artistang maghatag kinabuhi ning akong suliran. Taguan ko sa pangan nga Lovely, hingkod ang pangidaron, minyo og may usa ka bog anang. Itago na lang sad ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta nga akong gipalit, nga gusto na nakong patituluhan. Apan buwag na magudmi sa kumbana. Aron yung isabtan, ingon ni ini ang mga panghitabo. Hingpatigim ang abandona ni Charlie, ma. Magunsa na malang miina sa akong anak. Animal tong bana nimo. Sa nanguya pa siya, murag yung ito'y nga magpaupoy-upoy. Apan ang amaw, sungayan di ay. Ha, kaako uroy sa biya ninyo sa ako apo. Mas maayo pa, o guwa kagin mo pa kasala to. Bahala lang unta to, gipaangkan ka na lang. Kung ibaw pala kung daan, maay. Gawa dito baruganas, Charlie. Dili o dili ko magpagkasaliya. Naila din ko sa payo-ayo niya na ako. Yung ko buutan ko nuhay. Na. Gusto na mo ni Ana, eh. Uwahi man yun ng pagbasol ba? Mas maayong nagpakita siya sa matuod niyang pagkatao mientras usapay inyong anak. Pasag dito. Mahala na siya. Kato kay ni Bia, ay, wala na'y gusto. Ayaw, pamugos, Lovely. Bata ka pa. Makakita pa galain. No. Dili na ko pa. Nitagam na dyan ko sa mga lalaki. Ay, so, sa'yo pagsulting ingon ni Ana, oy. Kaya kung malimot nga niya ka sa sakit sa pagbiya ni Charlie, mahigugma ka na pag-usap. Mas importante para na kong kagmaw sa kong anak pa. Niningigayo na. Aparan sana man mo yun pa. Manarbaho na lang ko. O pabantayan ko ang akong anak. Binuang na. Ikaw mo mismo mo ay magmatuto na ng imong anak. Wa na magana ni amahan, ya biyaan pa ni imong inahan ka. Pero sa man ako anak pa be, kundi ko manarbaho. Oh, pagnegosyo. Magnegosyo ko? Kamusta pagka-online seller ni mo, girl? Ay, nabisi gamay. Kay ubay-ubay man sad ang nag-order na ako sa akong mga gipang post online. Og mauni ako, girl. Kaya ako na pick up sa kong order. Kay luoy na kay ko nimo. Usahay kung mag-deliver ka, dadon pag yun na nimo imong anak. Ang wa may lain mo bantay. Binayaan ba ta?
Oy, ikaw na. Nganong tamang good na. Nga, wa man ko biyai. Kay wa man say mo biya nako. Twang. Humuhugot ang single da. Unya, usa gito order nimo? Bedsheet. Oy, nalimot ka. Katubang Hello Kitty design. Gipost na ba ito nimo nga niabot na nga mo mga orders, ha? Ay, ay no. Oy, naandam ko na to. Nindot ang dagan sa imong online business, girl, no? Medyo. Nagpadadaan ba di ay si Charlie nimo? Kay nakapuhunan man ka. Ay, dili si Charlie naghatag na kong puhunan, uy. Asa na ka to gibutas ginoong tawhan, ha? Ay, tabangan tang kong papa. Siya naghatag na kong starting capital. Ay, gamay ra good. Pero, gapilang ko nila sa diskarte. Like ka nang mag-picture ko mga items sa mga tindahan. Nga makuha na ko og wholesale price. Nya, i-post din ako sa FB. Nya, kung may order na, uso pa na ko paliton. Pero, sure buyer lang yun ba? Oh, ba? Na ako, girl, di ko pasensya, ana. Wa ko'y pasensya sa tao nga dugay kay kumbensihon. Nga daghan pa kagpangutana, daghan sa kaimong itubag. Unya ang ending na ba, ana? Di mo palit, girl. Partner na sa business, uy. Kanabang doon nag rejections. Nga sa kataasan ninyong convo, sa nag-how much, niyang ending, di mo dayon. Makasapot pa yan, ha? Pero di dyan ka ang ipaapekto. Nga himuon mong rason, aram mo give up ka. Hinuon, himu akin na inspirasyon. Think positive lang ba? Nga basin pa doon. Nagkuwang lang ka sa paagi sa pag-agni sa mong customer. Nga sa ato pa, punan pa nimo ang mga maayong paagi unsaan pag-agni ang customer. Like imong picturean ang ubang angle sa item. Kay basin pa day. Wa siya ganay sa front view nga pagka-pick sa item. Nya, basin pa day mas ganahan siya sa side o back view. For example, sa t-shirt baron. So, himuon gyud nimong tanan nga makumbinse nang gyud nimo ang imong customer. Pag-reseller na lang day, tudluan ti ka. Ay, no, wa ko'y pasensya, ana, day. Maglisod mong gani kog pangitag angle sa akong selfie. Kana naman yung mga items nga ibaligya. Mag-customer na lang ko, oy. Di ko anong baligya. Ako'y madahto si mong kwarta. Hala, sige, pag-order na lang. Orderin ko, sige, ha? Ay, ubay-ubay na ako natigom sa pagka-online seller. Makapaskwela nid ko ani sa akong anak. Ug si Charlie, magnaway ka nalang unya sa akong hinago ang tawhana ka. Di kagyum ka tilaw, bisang damay na lang sa akong kalampusan. Gikaluyan ko sa Ginoo. Nindot ang dagan sa akong online business. So sa pilakatuig na akong pag-online seller, nakatigom-tigom jud ko. Nakapundar ko mga butang. Nahatag ko ang panginhanglan sa akong anak. Apil pang akong ginikanan nga akong natabangan. Unya. Ay, dato na gyud ang akong amiga ba? Unsa may gusto nimo sunod nga ipundar? Palit kag auto? Auto good town. Bayog yutang akong unahon oy. Pero syempre, yutang una na akong paliton. Dayon, hinahinayan ko lang pagpatukod og bahay. Ug may unta ka nang dili lang layo nilang papag mama. Para ba makamonitor gahapon ko nila sa ilang pagkatiguan. Sus, dako na gyud ang halin ng akong amiga, oy. Nalupig man ko nga doon ako trabaho. Oy, mao ginay ako na-realize day. Nga wa man ko moasenso sa siging panarbaho. Kinis negosyo. O tanawa di. Hinoon ang negosyo timing. Swerte-swerte lang. Mao jud. Og usa ka day sa giswerte. Swerte ba oy? Nakaginan siya lang ko gamay. Gamay pa ng plano nimo palit og yuta. Oy, may pagtabangan ko nimo panghirin dag yuta be, nga ibaligya be, kay palito na ako. Unsa? Plano kang mopalit og yuta? Unta ma, may ako next goal. Nya sunod ana, ang bahay ko na sa natukuron sa kuyuta nga ako mapalit. Uy, may yuta na day kang gustong paliton, ha, Lovely? Ay nangita pa oy. Kana bang disag kayo layo ninyo din he. Anong mupalit pa man ka, nga niya naman tay yuta ang gamay. O kung gusto ka nga magbae, tukot lang diha. Pa, ang para sa akong anak ang akong gihunahuna. Nga maikabilin ko niya kon mawa noon niya ko.
Kay loyo niya kay akong anak puhon. Wala na ba na amahan? Oh, hinoon. Pero, lovely, basin ba yung nalimot kang minyo ka na? O kasado gud mo sa simbahan sa imong bana? Kung sabot may pasabot pa. Swerte itong amaw mong bana kung madayan ng imong mga planong bay o yuta. Kay imong gipaning kamutan, apan matawag nga conjugal property unya na ninyo. Ha? Oh, makaklaim niya na imong bana kay kasado man mo. Bisag buwag na mi? O klaro kayo nga ako ni hinaguan? Oo, kay kasado man lagi mo. Wa pa ma-annul ka ng inyong kasal. Matawag yun conjugal property. Ay, oo, girl. Gusto ang imong mama papa. Matawag ang conjugal property ning yuta nga imong paliton. Da, uy. May nakita na ba yaon ta kong yuta nga nindot nimong paliton da? Hala no. Saan ka na ko anak no? Kung ipangan lang nimo sa imong anak. Pwede di ay. Nga 12 anyos pa man ang akong anak. Mausab no? O gusto pasad. Kung ipangan ko sa akong anak, kung siya ko mamatay ko, magapahimos kaya pang animal kong bana. Uy, wag sikat tungod ining mutunog sa yuta nga akong napalit ha. Bisag patay na unya ko. Iya ko ibingyaban doon ah. Unya, girl. Saan man ni mo ron? Ipangan ko kaslaing tao no? Unsa? Ako na yun napalit ang maong yuta. Ug naglibog ko karon, ug asa na ko ipangan ang titulo sa yuta. Kay unfair sa kesa kumbahin, nga makabenepisyo o makaklaim mga kumbana nga ako maning hinaguan. Unya buwag na sad mi. Ang akong pangutana mo kining mosunod, unang pangutana. Nagbuwag na mi sa kumbana. Kung akong pangan ang ibutang sa titulo sa yuta nga ako napalit, matuwag ba ning conjugal property? Nga ako maning kaugalingong hinaguan? Ikaduhang pangutana, 12 anyos pa ang akong anak. Pwede na ba day ipangan ko kaniya ang titulo sa yuta? Dili ba makapangangkon o mabahinan pa nining akong bana kung pananglit mamatay na ko? Ikatulong pangutana, pwede ba rin ako ipangan sa laing tao ang titulo sa kuyuta? Sama sa kong mga ginikanan baron? Di pag ka makaklaim ini ang uban ko may igsuon? Ikaapat o katapusan, gusto ko magpaano sa mong kasal. Dako ba o gasto? O sa manang giingon nilang legal separation? Di na ba makapangilabot anang akong bana sa akong mga napundar karon? O sa may akong buhaton? Palihog tabangig tambagi ko. Kinayang akong suliran, lovely. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si attorney Elaine Bathan. Og kauban of course ang ako ang partner nga si Dr. Rene Obra. Kami ang muhatag ninyo og tambag, tubag solusyon sa inyong mga pangutana o problema na may punto legal, medical, personal, behavioral, mga problema nato sa mga ginadiling droga kinsa ng mga naay mga giagian nga mga problema sa ilang mga ka-live-in, sa ilang bana, sa ilang asawa, sa ilang hinigugma, basin na din hay na ay crush nga dili kaingon, agoy, isuwat na diribi kay ato ng tabangan ug unsaon na to pagdiskarte, no? Maski unsang problema og mga pangutana, mga sukintig paminaw, kami sa ako ang partner si Dr. Obra, andam gyud kaayo mi nga muhatag ninyo og tubag. Ug amo gid mong paningkamutan, amo gid ning paningkamutan nga matabangan mo na mo pinaagi aning ato ang programa. Kay kaning mga problema nato di man ni pwede nga wa kitang tanan na amang gyud tay mga giagian nga mga problema sa ato ang kinabuhi. Ako bitaw, si Dr. Obra bitaw na amang pod mi. Tuo lang mo, kay magsige naman mi usahay katawa, makahatag pamanggihapon mi tambag sa inyong mga pangutana, pero kaning inyo ang mga suwat nga gipada ninyo, no? Mga higala, abi ninyo, dako kayo nigtabang namo kay makaingon man mi nga dili ra di ay kami moy naay giagian unya pinaagi pod sa amo ang pagtabang murag mas mugaan pod amo ang pamati ba nga sigilag na ay problema bahalag na ay problema basta kami naagi hapon mihigayon nga makatabang sa ato ang mga avid listeners karong adlaw. So kinsa tong mga ganahan nga mopada sa ilahang suwat na atay email address pwede ninyo ipadala
sa suliran_612@yahoo.com. Naasad tay Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Naasad tay postal address nga 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man mo tanan? And ako lang gud ni Be. Ato ning ipang regards ning mga magpadana tuog mga personal messages kani si Randy Pascual, Lavis Sores, maayong adlaw ninyo. Si ato ning i-read kisa ning mga magpadag. Si Teban Amodia Roma Sasa, si Marie Baino, maayong adlaw kaayo ninyo. Marie, palihog lang tagpadala sa imuhang suwat ngadto sa atuang Facebook account kaning kini ang akong suliran official writers page. Si Vince Tiempo, hello from Cagayan de Oro. Permi gyud kuno sila maminaw nato. Thank you kaayo Vince Tiempo of Cagayan de Oro sa inyuhang padayon nga permi lang yung way sipyat nga maminaw sa ato ang programa, no? And kinsa pa ni ato ang kaning mga letters andun nato ato ning i-greet kay magpasalamat ta nga permi gyud mong maminaw ug magsubaybay. Hello from Switzerland. Tagapaminaw sa kiniyang akong suliran, Charlene de Acosta Cuevas. Wow, Zurich, Switzerland. Si Charlene, hello, ug maayong adlaw, greetings kanimo. Thank you kaayo nga padayon og sige lang gid mo paminaw sa ato ang programa. Wow, layo din natog naabtan. Uy, Switzerland. Hello ninyo. And also Erlene Gutib. Pirmi gid kuno sila og kada adlaw silang maminaw sa ato ang programa. Thank you very much for all your love, for all your greetings, and kani si Resi, no? Laog-laog maayong adlaw ninyo. Of course, yan ato ang letter sender today. Gipadani niya sa kini ang akong suliran official writers page. Ato siyang taguon sa pangalan nga si Lovely. Si Lovely ning suwat ni tungod kay nalang siya pangutana kay minyo man ni siya na siya usa ka anak 12 years old og giabandonar sa iyahang amahan, no? Sa iyang pagpaningkamot ta siya napalit nga yuta unya kay kasal man ni sila simbahan, naglibog siya og asa niya ipangalan ang titulo sa yuta kay kabaw man siya sa balaod nga naa siya'y katungod makigtunga kay kasal man sila pero unfair kay of course napalit niya iya biyang kaugalingong pagpaning kamot sumuning iyahang mga pangutana kay nabalaka baya pud siya no nga basin mo tumawnig kalit kung mawa na siya mabulabog na hinuon ihang anak. So unang pangutana, nagbuwag mis akong bana kung akong pangalan ang ibutang sa titulo sa yuta nga akong napalit, matawag ba ning conjugal property na mo nga ako maning kaugalingong hinaguan. Okay, as usual mag-remind ta nga of course no nga much as ang inyong gustong madungog, ang inyong gustong madungog no nga tambag nako kanang moingon gyud tag pabor og uyo ninyo, dili man gud na mao ang ako ang tumong sa ato ang programa ug di pud na ingon nga wa ko mobati ninyo. Ang ako no ang atong tubag ani ang basihan nato ani ang balaod ha ug unsay mga desisyon sa Supreme Court. Of course ato pud nang pangitaag paagi nga sa ato ang paghatag og tubag no matudluan ug magiyahan pud mo nga makibaw mo sa inyong katungod ug dili man gani kaayo mo kaingon ta mo pabor nato ang balaod sama ani no. Ang balaod man gud nato gud nag-ingon nga kung ang usa ka tawo no minyo sulod sa ilahang kaminyoon kung unsa ng ilahang mga gipamalit nga mga katigayunan makonsider gid siyang conjugal property. Of course naagyud po'y gitigon giingon ang balaod nga kung pananglitan
Ang usa ka bana, no, pareha sa situation ani ni Lovely. Gibiyaan sila, giabandonar sila ug naay lain. Si Lovely way lain naningkamot og iya, gibuhi ang iyang anak, wa puy lain ka live-in, no, wa puy lain ka puyo, unya nakapalit lang. Of course, pwede manggudta nga mo file na lang either separation of properties aron maklaro or magpaanal na lang siya kay total kung unsa ng mga mapalit nimo sulod sa kaminyoon ang katong sad-an nga spouse either bana o asawa kung kinsay sad-an di man makabahin. Lain-laing paagi para masayon. Labi na kung kani siyang imuhang yuta, imuhan ng gipundar ngadto para sa imuhang future o sa futures imong anak. Ako yung suggestion usually ana sa akong mga kliyente is ibaligya na lang, ipangan na lang na siya ngadto sa bata. 12 years old naman ang imong anak, no? Unom na lang katuig, ma-of age naman na siya. But of course, imo lang po nang sabuton po imo ang bata ngayon, no? Para mani ipundar mani sa imuha unya at least nakapanganan niya para simbako, no, when you will be away. Number 1, di na ka mobayad og estate tax pagpabalhin, no, sa buwis, pagbabalhin sa yuta, sa yuta ngadto sa imuhang anak kay naa naman sa iyahang pangandaan. Ug kung galin man samtang buhi pa ka unya menor de edad pa siya o kinahanglan gyud kag kwarta kay para ibuhi, pwede ra man gyud ta mananghid pud sa korte nga ibaligya na tong yuta kay ang maka-benefit ani ang menor de edad ra man pud. So I think or kung pananglitan of age na siya dan ang mopirma na lang anang maong deed of sale ang imuha na lang pong anak kung kinahanglan gyud nimo siya ibaligya. Tinuod, no, kanang imong giingon nga medyo unfair usahay ang balaod tungod kay naa man gud ni mangin-ana nga situation nga mubiya, mawagtang, nya matanggong taba. Mo nang naatay mga lusot gitawag nga annulment, no, para magbuwag na lang yun mo kung wa na yun no, di na yun mo magbalik, i-abandonar na yun mo, or pwede pod mag-separation of properties, or katong akong giingon nimo nga ibaligya, i-rehistro na lang ng yuta ngadto sa ngansi mong bata. Ikaduhang pangutana, 12 years old akong anak, pwede ba ipangalan ko niya ang titulo sa yuta? Dili ba makapangangkon or mabahinan pa niini ang akong bana kung pananglit mamatay nako? Okay, natubag na nako imuhang unang pangutana nga pwede ipangan sa imuhang anak. Ang mugawas gud ani labi na kay 12 years old pa man, no? Angan sa minor, no? Minor child A under the guardianship of ikaw, mother, Lovely, mother, or Lovely in trust for minor child. Depende na. Either that, ang but pasabot ana is dili ikay tag-iya, ang tag-iya ani imong anak kay menor de edad pa man, guardian ka. Okay? And ang effect ana kung mo of age na siya and mawala na ka, or even if mawa ka nga minor pa siya, adto gyud gihapon na mapunta niya. Ang difference lang ani is this: kung simba ko mawala ka, no, mauna ka unya menor de edad pa ang bata, mupulihan gyud na og lain nga guardian nga maoy mo manage sa maong yuta. Now pwede man necessarily nga ang imuhang bana kay giabandonar man mo, pwede man og barong kay igsuon, no, nga next of kin, or imuha barong ginikanan kung buhi pa nga maoy mo take the place nimo as guardian sa imuhang minor nga anak. Pero kung pananglitan of age na siya, dili na gyud na, iyaha na gyud na, di pud na mapunta sa imuhang bana, di pud makabahin imong bana kung ugaling mang mupwala na ka. Ikatulong pangutana, pwede ba ako ning ipangalan sa laing tao ang titulo sa akong yuta sama sa akong ginikanan, di kaha baka pud mo claim ang akong ubang igsuon? Kanang ingon ana, mahimo man, no, pero kinahanglan kay delikado labang yun ni, delikado rabang yun ni, kay based on experience ako di man sa gusuhito kung unsa mo kasuod nga managing suon, pero maski man gani katong mga pinakasuod ug maayog relasyon
Sa una, no, nya buhi pa ang mama, usahay gyud kung kwarta or katigayunan na gani ang hisgutan, diha na gyud na magsugod ang gubot, labi na og naay mga inlo na nga musud o makasulsul or makatambag nya mo apil-apil, diha gyud na magsugod ang gubot. Wa ko nag-ingon nga dili pwede gyud kaayo, pero ang effect ani mauni, kung gusto ka nga mahugmang gud nga sila'y tag-iya, so kinahanglan ka og naay lain nga dokumento nga mupirma ang imuhang mga igsuon og imong mga ginikanan nga muangkon sila og mupahibaw makakabot sila nga ang kanang yutaa maski nakangani la dili sila'y tag-iya ana, ang tag-iya ana ikaw or ang imuhang anak, no, ang imuhang bata. Kinahanglan sakto pud ang porma, notaryado pud kini, pirmado pud yun nilang tanan. Kay para inigaw, kay ang effect man gud ana, kung dili wala na nga document, wa gyud laing way to prove nga kamoy tag-iya. Unya sa mata sa balaod, kung kang kinsa nakarehistro ang maong yuta, mao man gyud tag-iya. So, kung pananglitan mo wa imong ginikanan, maapil siya sa pagbahid binahinay. So, para di siya maapil, ipagawas to natong dokumento nga ilahang gipirmahan. Kaso lang, tungod kay nakarehistro na posible nga mobayad pag gid og estate tax usa pagpabalhin. Ako, the best gyud is ang pagdirekta na og parehistro sa maong yuta ngadto na sa imuhang bata. Kay pwede man gud siya. No, ayaw na lang. Ikaupat og katapusang pangutana, kung hingpit kong makigbuwag sa akong bana ug magpaanal ko sa among kasal, dako ba og gasto? Unsa mampod nang giingon nila nga legal separation? Di na ba makapanghilabot ana ang ako ang bana sa akong napundar karon? Unsa may ako ang buhaton? Okay. Legal separation, magpabilin kang ninyo, gitugutan lang ka ug ang imuhang bana nga di na mo magpuyo. Kay kanang pagpuyo, usama na siya sa mando sa usa ka tawo nga minyo nga makipuyo gyud sa iyahang banag asawa sulod sa usa ka banay, no? Kung legal separation, separated lang mo in bed and board pero nagpadayon mong minyo, therefore tanang mga obligasyon ug katungod isip usa ka minyo inyo gihapong sundon. Annulment on the other hand, mao gyud nay makapawalang bisa sa inyuhang kasal and mahimo na gyud and makonverted kang single and pwede na kang maminyog balik. Pero for both legal separation ug sa annulment, mahimo gyud nga kung baski unsa imuhang pilion na agi stage and portion din ha nga inyong i-liquidate or magbahin-bahin na mo sa inyong conjugal property. O kung mabahin-bahin na siya, kung unsay imo ug unsay iya. Ang mahabilin na lang nga naay katungod ang inyuhang anak. Kay both ang anak maka-iredar man ug makapanunod kung unsay inyuhang na napunta nimo ug napunta sa imong bana ug unsa puy napundar nimo after mo nag-separate ug after mo nag-anal, the same pud sa imuhang bana. Pero in both instances, pwede ra gyud. Now, pilay magasto, magdepende sa imuhang abogado nga kuhaon, and of course magkinahanglan na siya og psychologist. So duo lang no og abogado diha dapit sa inyo ha para magiyahan ka and makibaw ka pila pud ang ilahang mga legal fees. Naamang gud ni standard fees diri sa IBP, nya labi na diri sa Cebu or sa Manila, lain-lain man gud ni og rates. Unya wa man gud nimo gisulti og asa imong address, no? Lovely. So di ko katubag kung pila kasagaran ang rates nila sa IBP sa mga abogado for annulment cases. Pero I think usually di naman gina mo minus siguro 80,000 plus ang kaning psychologist siguro nga 20, pero di man pud na siya one time nga gasto, no? Nga bulto ang imuhang pagbayad, pwede man gina nimo hinay-hinayan, depende sa sabot nimo sa imuhang abogado. Okay, mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gihapon sa atong programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat.
stay safe padayon og stay safe mga sukintig paminaw og maayong adlaw.